Ako si Gardo, kinaingon, mahal ko ikaw. Apan dili mo mahatag ang makapatibuok sa atong pamilya. Maong gipangita ko kini ngadto sa laing babae. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Daigo na sa imong paghilak. Ayaw ikaguol ang imong nahibawan sa imong kaugalingon. Pag-uulgid ko kay di ko makaanak. Basig ato ka mangitag anak sa laing babae. Kanang dili mahitabo, day. Mahal ko kayo ikaw. Usa dili mahitabo nga magbudhi ko nimo. O kung dili ka makaanak, managop tagbata. Kasayon ana. Di sa tabo pa uli, dong. As ma'am data. Muadto taglaing doktor. Basig na sayo pra ang nag-examine ako nga doktor. Mangita taog laing doktor nga mo imo examine ako. Daimer na. Oh, mao parts Gardo? Maulagi parts eh. Duhagi ka doktor nga mong giduol. Kumpirmado gyud. Di makanak si Mirna nga akong asawa. Bidya mga ay, di mo. Unsang tao ni kini kabuti mo ha. Unso Sangko ang gani. ti omnya ngaro ka kanak. Ti arwa na ko anak parts oy. Ako parts nabdos na lang sa awa na ko eh. Kaduha na mo anak. Puro ikaw nga naguna na ko minyo, wagyo ka kanak. Saon lang anak. Gusto gyud ang tako nga makanak parts. Nagsabot naman mi sa akong asawa nga managop og bata. Pero kinahanggi ko nga ako gyud dugo. Mo gyud na. Mali ba? Ganahan ni kagay mo dogon sa may maayo na itong bato. Ay, gani. Dili ni sayon, pero lison-lison ni. Pero maorag yun ni sulbad sa problema. Unsa? Pangabit. Uy. Ha? Ndot kay kong tambak. Duta sa kambak sa nimo eh. Yung Mga di bata. ka amigo. O, lagi, pangabit. Oy, aron kita kasi mo liwat. Bida, pangabit parts. Pero di ko makayon na parts. Mahal ko akong asawa. Ay, naunsawa mo na mo pasabot nga mga bit kakibiyaan mo, Smerna. Andak na may kipagita mo sa gawas. Lorna. Kada kauban na ito trabaho ba? Kita na ba ka ng Lorna? Bila-bila na siyang lambisa? Nya. Ya, klaro, bakit na nakagusto na ni mo? Rahi din na, para mandak ka. Maayo ka ng ako ng baton parts. Sobra pas maayo, bida. Igo na si Lorna, smuha, tuong laway na ba? Ya, burot ang sipon niya, tuong luha, porbida eh. Tama din. Birahe na si Lorna, arugan na ka. Mau ba Lor? Birthday ni mo karong Domingo? Ato niya mas sa bahay, ha. Kama si Gardo. Ingna siya, ha. Ikaw na isulti na sa personal, ay, unsa. Ay, maawaw mang kugod. Ikaw lay ingon, Drax. Nagtingo ni Lord na ifit. Mawid siya eh. Abi niya mo, nagkuulbi na sa Bigardo eh. Kay? Kaya ang niya sawa, di makahatagan na taon niya. Halo, mao ba? O misulti siya na ako nga. Gusto lagi taon siya makaanak taon sa laing babae, day. Kun ari siya na ako mangita og anak, no. Hatagan yun na ako siya. Ah, Makaanak man gid ko. Kay may anak na baya kong daan sa namatay na kong bana. tagaisag ko, Debbie. Ha? Tagaisag ko Kanya na. okay ra kang makaanak na ko, mamatay man. Iyo, siya lang ato. Gardo lang na. Sige, ako sa tiyas Gardo na. Ang nakapaanak ni mo nabatay, ha? Joke ra, oy. Joke ra, eh. Basig di niya siya na ako. Kay Corbin. usapa, di na baya pud ko virgin. Bulhang na ko. Ay, sos tuo, magkana, bida. Sultihan natin ka di, ha? Akon maigo ka ng kang part Gardo ba? Murag virgin kang usabay! Oh! Oh, Ako, grabe. Mga tumurong Domingo sa ilang drako? Usa sa kauban ninyo sa trabahoan mag-birthday? Uday. Ganahan ang tako nga ikuyog ka. Pero puros na yung mga laki ang muadto. Kay laki man gud ang mag-birthday. Mao ba? Di lang kumukuyog sa... Uy, lain sa kakuray babay. Tana sa kusina na, mga ta. Dali na.
Apas diri ha. Salamat. Kay may tuoyod nga laki ang mag-birthday. Pirhan ko ni Lorna. Sakto dun tampag ni Petrakuda. Aron makakita na ko sa akong diwat. Mo simba ka inig Domingo? O, dong. Ikaw, adto ka sa mag-birthday niya ako mosimba ko. Magampo ko sa Ginoo dong oy nga hatagan ta niyag milagro. Maunta mo mabdus ko. Makabato na tag anak. Aron di na ta managup. Daimer na. Ito na si Parts Draco. Dagong sakay sa iyang motorsiklo. At durmi mag-abot sa ilang Lorna. Ay, nahibaw ko nga dakong sa akin ni akong buot-buhaton. Bago ako'y mahimo. Gusto ko makakita sa akong liwat. Ug si Lorna. Siya ra ang makahatag nako ning tanan. Si Lorna. Dahil Lorna. Human ko sultihin ni Draco sa gihambi ni mong problema. Gipugos ko gid siya aron madaka dinhi sa amo. Aron mo sultihan ka nga. Makatabang ko aron makabaton ka og anak. Unsay buot mong ipasabot kay Lorna? Nga makahatag ko nimo og anak. Lorna. Naibaw gid ka nga kagusto ko nimo. Naibaw ka na, di ba? Kay kamong mga lalaki, magkasabot man gid mo, magtabi man gid mo. Mo nang maghibaw-anay mo kung kinsang bayhanang nakagusto ninyo. Okay ra gid ko, Cards, nga imara kong paangkan. Ug human ko ipakataw ang imong anak diri sa akong sabakan. Ihatag ko nimo ang atong anak o pagkauman, magkalimtanay ta sa dayon. Lorna. Nagkauyam na giday mo ni ng kauban mo sa trabaho? Oo pa. Ug kang Domingo, mag-date ni. Ug mo check-in mi ug motel. Uy, basig magtuda na imong sa imong lakawang imong asawa. Ay di lagi pa. Tuas mirna silang probinsya. Ug usa ka semana siya nga mupuyo dito sa iyang inhan nga masakiton. Busa, paspasan ko dayon ng pagbuhat pa. Nga makaanak namin ni Lorna. Anak lang gusto ko kang Lorna pa. May bagin mong pakaliwat na ako eh. Di mo sa kaanak tong imong mama eh, tong anhing mama nimo. Anak mo kasi ang amiga. Ana, magyud na pa. Kaliwat magyud na. Sige ba? Ato na ko. Mag-date na Miss Lorna. Sige nak, amping ha. O maginaot ko nga makakita ka ng anak dong, ha? Pinaagi sa maong babay. Ay, asap gidong. Okay, asap ha. As soon as possible lang yun dong. Nya always say a prayer pag yun. Iyan na ta, dahil Lorna. Iyan na ta tungod sa motel. Salamat. Miabot na gyud ang higayon nga makakaon ko pag-usap og gahi. Dugay na makay kong gimingaw gahi. Uy. Dakong sa akin ang pagabuhaton ko. Apan gusto ko nga makakita og anak. Busa, tana, Taylor na. Sige dong. Tana, manaog na taning imong auto. Tana dong. Hindi tayo sinaw pa kayo. Muli ako ganahan. Dahil ko tantan, bebe. Lao mo na. Nara ka naglabitas. May nahitabo gyud namo ni Lorna adtong higayuna.
Og naosban pa kini og kadaghan. Hangtod nga nagsabak siya. Og nagpasalamat ko ni Lorna nga musugot ra siya nga akong kuhaon ang bata kung mataw na kini. Og patuhuon namo ang akong asawa nga amo kini nga sagupon. Pagkabuutang gyud sa akong kabit. Bago ito man kasama ang kaagi ni Gardo, dinining tulumanon. What's the style? Pagkabuutan yun sa kabit style.